Usa lang ka security guard kaniadto, apan karon usa na ka Schools Division Superintendent. Kini ang makadasig nga istorya sa kalampusan ni Dr. Dexter Aguilar kinsa usa ka Sikyu kaniadto nga nadestino sa opisina sa karaang DepEd Schools Division. Karon siya ang kasamtangang Schools Division Superintendent sa DepEd Canlaon City Division. Gihagit man sa mga problema, apan siya nagpabiling lig-on aron ug alang sa iyang mag-inahan. Giangko ni Dr. Aguilar nga naundang siya sa pagtungha kaniadto kay kinahanglan niyang tutukan isip usa ka amahan ang iyang asawa ug anak. Nalangan man ang pagkabot sa iyang pangandoy apan wa siya mawagtangi og paglaom nga mamahimong magtutudlo. I served as security guard for 5 years. Wow. I was promoted full-fledged assistant superintendent in 2014. I was transferred again to Baay City in 2019, November. But then, just recently, I was again transferred to Canlaon to help establish the division.